Maayong buntag ka natong tanan. Ako si Shekinah Anby Tyrus. Karon sa among AP subject, atong hisgutan karon ang mga katangian sa Bukidnon ug iyang mga bukid. Una, adunay tag-as nga bukid o mountain. Ikaduha, adunay halapad nga lasang o forest. Ang probensya sa Bukidnon usa kini ka plato o talampas, ibabaw sa bukid. Bugnaw ang klima sa Bukidnon, patag kini nga yuta. Nabahin ang klima sa probensya ngadto sa duha. Una, ang sentro ug habagatan nga bahin sa probensya gakaapektuhan kini sa habagatang sidlakan nga habagat. Southeast monsoon, kanunay gaulan dere nga bahin sa tibuok tubig. Ikaduha, sa amihanan, nga bahin sa probensya gakaapektuhan ang klima niini sa amihanan silangan nga habagatan. Dili kayo sigig ulan dere nga bahin og adunay ting-init nga molungtad sa usa ngadto sa 3 ka bulan. Ang gakasinati dere nga bahin sa probensya. Ang mga utlanon sa probensya mao kini. Una, sa amihanan north ug amihanang silangan, north is mao ang Misamis Oriental. Ikaduha, silangan is ang probensya sa Agusan. Ikatulo, Kasadpan West ug habagatang Kasadpan Southwest mao ang probensya sa Lanao ug Davao. Ikaupat, habagatan south ug habagatang silangan. South is mao ang probensya sa Davao. Ang mga naunang bukid sa probensya sa Bukidnon. Una, Mount Dulang-Dulang, makita sa amihanang sentral nga bahin sa probensya sa Bukidnon. Aduna kini gitas-on nga 2,941 ka metro. Kini ang pinakataas sa Kitanglad Mountain Range. Ikaduha, kini sa pinakataas sa mga bukid sa Pilipinas. Ikaduha, Mount Kalatungan Range Natural Park. Gitawag usa kini og katatungan. Aduna kini gitas-on nga 2,824 ka metro. Ikatulo, Panimahawa Range. Makita kini sa impasugong Bukidnon. Aduna gitas-on nga 819 ka metros. Ikaupat, Mount Capistrano. Makita sa Malay-Balay City. Ikalima, Mount Palaopao. Makita kini sa Sumilio, Bukidnon. Aduna kini gitas-on nga 836 feet. Ikauno, Mount Kalayo o Muswan Peak. Ang Muswan Peak o Mountain Muswan gitawag usab kini nga Mount Kalayo. Makita kini sa Muswan, Maramag, Bukidnon. Usa kini ka active nga bulkan. Aduna kini gitas-on nga 646 ka metro. Ikapito, Mount Kimangkil Range. Anaa kini makita sa Calabugao, impasugong Bukidnon. Ikawalo, Pantaron Range. Gitawag usab kini nga Central Cordillera of Mount Mindanao. Aduna kini gitas-on nga 1,437 ka metros. Ikasyam, Mount Tangkulan Range. Ikasampo, Mount Tagore Range. Anaa sa dumalaging impasugong Bukidnon.